Okay. Mga batos! Linya! Paminaw mo ha. Ako, mulakaw ko. Kinakoy business meeting with the president. Karon, akong gusto, bantayan ninyo akong mansyon. Ug ang pinaka-importante ha, akong asawa, bantayan ninyo. Okay. Akong asawa ra ba no? May pagkabigaon ra ba gini? Pero sagdi lang kay salig man ko nyong tulong nga di nyo hilabtan akong asawa. Kasabot no? Ay kabala ka, master. Kami ray bahala na imong asawa, master. Ultimo lamok mutugdon sa iyang agtang. Silo na mong lamok, malibre lang siya. Sip-sip ini mo eh. Karon, sa tulo ka adlaw na ko nga nawa diri sa akong mansyon. Kasi nakalimot mo sa akong gibilin sa inyo ah. Dako akong duda nga na may plano mo hilabot sa akong asawa. Mao before ko nilakaw, akong gibutangan og blade ang kuan sa akong asawa. Kaya kung si kinsa magitong mo hilabot gani, putol ang tintin. Ikaw, buwan na yung parol. Daan pagig ko. Nadyo kay pag nasa sa mga asawa. Tanawan na imong tintin no? Bulbul nin habilin. Putli na sliyog. So taron nag barog da. Buwan na yung parol. Ginupo ko. Hasta ikaw? Nikuan po kas kong asawa? Kamay nang gali kay kag tintin gani? Lah, putli po ni Sliyog. Ikaw. Kibaw na kas buhato ni ma. Buwan na yung purol. Matay biliba ginako si Muha, no? May gani kay wa ka nagpatintal ato nila. Tanawa oh. Wa na putol imong tintin. So pasabot ana nga wa ka ni kuwan sa kong asawa. Isig manyakon ka og naong pero loyal jud kas ko ah. Karon kay loyal man ka sa ko ah. Tigaan ti kag pahalipay. 5 million. Nya karon, unsa may kasulti nimo? Yatis! Bantog rin mo na putol imong tintin. Nagagitilaan din mo ang kuans kong asawa. Ala, assistant! Putli pa ni Sliyog! Taksil gini ako mga batos-batos mga putang inawat dapakin na madapakin siya! Karon kay loyal man ka sa ko. Sigaan ti kag pahalipay. 5 million. Nya karon, unsa may kasulti nimo? Parata na bro. Ay kabala ka master. Ay kabala ka master. Di ka na imong asawa, amo nang ampingan. Ultimo, ali katawa din. Kada nagkatawa. Ni katawa mo siya. Tanaw ko Daw ni sakto ng tato. Ay kabala ka, master. Kay ka na imong asawa, ampingan na mo ng tulo. Ultimo lamok mutog pa siyang agtang di na katugpa. Ay kabala ka, master. Ay say. Karon kay loyal men kas ko ah. Tigaan di kag 5 million. Nya karon sa may kasulti nimo ni ka. Sige tabo. Karon kay loyal man kas ko. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfuckers say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back. Jab her if she act funny with the money, oh you